This is Zombie Mini Studio. Mahusay nga sangkay nga si Molly, kaupay pagkitun po narampa paangay-angay, nilugsong laini sa pagsanghan nga kan Molly na tawhan nga lugar kun may natirok ng tawhan nga Merilondo. Kasya lang kun mang pagkiton ni Molly, matawa-tawa nga permanente makisang kayo, bisang sosyal kun imong pikikon, kasing-kasing maluloy-on yung nabinuligon sa mga puprihanon. Kabunggan kun masumayaw ni Molly, dirigod na patalbog sinsayaw halagalahi, bisan pa magakaan kurat siya nagkakalupan ang mga gala, maupay dun si Molly rumulutan panman. This is Zombie Mini Studio. Videohan, sunod-sunura, kuhain man liwat si litrato, ang Facebook niya, para makakita ang iba, sanggan mo libigura, kaupay lang magkipon, kung si Molly ang narampa. Kasya lang, kung man pagkipon ni Molly, matawa-tawa nga permanente, makisang kayo, bisan sosyal kun imong kikipon, kasing-kasing maluloy-on kan mabinuligon san mga pobrihanon. Mahusay nga sangkay nga si Molly, kaupay pagkiton ko narampa paangay-angay, nilugsong laini sa pagsanghan nga kan Molly na tawhan nga lugar kun may katindirok ang daman gown nga Merilondon. Kasya lang kun man pagkiton ni Molly, matawa-tawa nga permanente makisang kayon, bisan sosyal kun imong kikipon, kasing-kasing maluloy-on kan mabinuligon san mga pobrihanon. Kabunggan man sumayaw ni Molly, dirigod na patalbog sinsayaw halagalahi, bisan pa mag-aga ang kurat siya nagkakalupad ang mga gala, maupay dun si Molly rumulutan panman. Kasya lang kun man pagkiton ni Molly, matawa-tawa nga permanente makisang kayo, bisan sosyal kun imong kikipon, kasing-kasing maluloy-on kan mabinuligon san mga pobrihanon. Kabunggan kun man sumayaw ni Molly, dirigod na patalbog sinsayaw halagalahi, bisan pa mag-aga ang kurat siya nagkakalupad ang mga gala, maupay tong si Molly rumulutan palman. This is Zombie Mini Studio. Para po kay Dos Palmas, Ayan, thank you so requested much. piece.